Uplan ligtas pamayanan gilusad sa Bureau of Fire Protection nunod sa sunod-sunod nga sunog nga nahitabo sa dakbayan sa Sugbo. Ani ang akong report. Maabot na sa 14 ka mga sunod-sunod nga sunog ang miulbo. Sukad pa sa Enero hangtod nining buwana ang natala sa Bureau of Fire Protection sa dakbayan sa Sugbo. Upat nini ang dagkong sunog sa Ermita, Tabo Canal, Poblasyon Pardo. Unang girombo sa Cebu City Fire Department ang barangay Kamputhaw nga usa sa siyam ka mga barangay nga ilang gipili isip pilot area sa Uplan Ligtas Pamayanan. Ang programa gitumong alang sa lahom nga pagpahimangno sa katawhan aron malikay sa sunog. Usa ang barangay Kamputhaw sa mga fire-prone areas. Hinaot na unta tabangan ta sa mga barangay nga atong na-identify kay ang target jud ani sa implementation is the 80 barangays of Cebu City. So una lang i-launch lang usa og una siyam usa ka barangay aron ma-assess pud nato ang effectivity sa atuang implementation sa atuang programa. Samtang gitug-an ni Ababon nga nakasumiter na sila og report sa konseho sa syudad sa Sugbo sa mga nahitabong sunog. Atol sa special session sa konseho, gipaubos sa state of calamity ang mga dapit nga apektado sa mga sunog. Last meeting sa disaster risk reduction, nagsubmit nako sa amuang mga kaning amuang mga reports kung unsa mga sunog na hitabo atong niaging semana. Despite the many fires that we had in just a matter of 1 or 2 weeks, you were able to fight it out. And of course, we have to acknowledge also the men and women of the Bureau of Fire Protection. Thank you very much. Uban ni John Zulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.